kapakyasan. Kinabuhi tawa'y siguro, kapan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsaling sa imong kaugalingon, kabatan mo tapa kung layo sa kamatayon. Daghan ngayong lawas, kinabuhi na kalas, kapan sa kaluwasan nga bagyan. Karon ang adlaw sa kaluwasan, kapan ang gugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi tawa'y siguro, kapan ang kamatayon sigurado. Ikalawang Korinto, Kapitulo 5. Kitang tanan makatubang sa ugmanan ni Kristo. Tanang inuatan, maayong dautan, kitang tanan iyang pagkagugman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, kapan ang gugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi tawa'y siguro, kapan ang kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, kapan ang gugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi tawa'y siguro, kapan ang kamatayon sigurado. Kinabuhi tawa'y siguro, kapan ang kamatayon, kapan ang kamatayon, kapan ang kamatayon sigurado. Dan, Elder Bernard Uriarte Plaza. Maayong gabi kanatong tanan mga minahal kong mga kaigsoon. Atong pasalamatan ang atong MC nga tigpaila. Kamu nagkailan ako tungod sa atong MC, pero ako wa gyud ko kailangan ninyo. Salamat sa unang nawali nga atong nabati sa ato karon nga mga makalawit. Yun sila. Nga duwali man, nga awit man. Actually, igsoon, ang awit duwali na. Gituduhan lang mo na nahimong awit. Kaya gining akong minsahe karon, kung ako ning tunuhan, mahimo ning awit. So, dili na ko tunuhan, aron mahimong awit. Mao kini igsoon, igala ang katapusan nga gabi sa ato karon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Gusto lang nato igsoon tan-awon ang mga kamot sa mga seminaryan. Palihog lang ipatasan kamot kay nakailan naman mo nako ako mo kaila. Kadtong mga dili adventist nga mga in-invite pa, inibitan. Palihog ko na ipatasan kamot kun kinsa kani. Palibutan na ko igsoon. Kadtong seminaryan ba? Gawas atong mga adventist. Okay. Daghang kay salamat. Ikalima kini mga ikaunom kini igsoon kagabi. Pilaman kanato kini ang perfect sa mga seminaryan. Taas ko no palihog ang kamot. Katong perfect yun ha. Okay na gan salamat. Sulod sa lima kagabi mga kaigsunan kay ikaunom man.
nagduo ko nga daghanan kaninyo ang nakakaton sa mga kamatuoran. Ug doon na po siguro kaninyo igsuon nalibok o kaha gisakitan. Tungod kay dunay presentasyon, nagsunod ang tulo ka gabi. Miyerkules sa gabi, Huwebes sa gabi, ibalik ka gabi ang Huwebes sa gabi, sakit to igsuon nga mensahe. Nga naman, nga may ko sakit. Doon na mamoy teksto nga mabasa sa Biblia nga wala mo haom sa inyong pagtulungan. Nabantayan ko na to? Doon ay teksto sa Biblia nga wala mo haom sa inyong pagtulungan. Niini nga gabiin mga kaigsunan, sa dili patamuan ko sa akong pagtuon, sa akong katima, dalan sa kinabuhin dayon. Ang tima ni Nixon, yawi sa puloy-an ng langit to. Buot lang nako sumarayson. Sumadaho na to ang 5 ka gabi nga atong gitunan sa pipila nga mga minuto. Ngano nga moingon man kung adunay mga teksto nga muhaom sa inyong pagtulunan o kini sakit. Sa panalitan sa katungaging gabi, Miyerkules. Ang diskutan atong Miyerkules mga igsunan pagkaon. Doon ay mabasa sa Biblia, Deuteronomio Kapitulo 14, versikulo 8, o ang baboy kay bigas sa kuko. Apat wala kini magkausap sa kinaon, hukaw kini alam kaninyo sa unod dili ko magkakaon. Di ba sakit? Nga naman, maghimo na ganit ang birthday soon, pinaka-updating nga sunan sa tuwa nga litsyon. Di ba? Unya dili kay pagkaon sa Ginoo, manamayon mo sakit. Pero isoon sutian ka mo. Kamong tanan mga seminarya, wala mo na mo iimbitar din aron masakitan. Wala mo na mo giimbitar din mga isoon higala para pabalhinon mo sa inyong relihiyon. Wala mo na mo giimbitar din aron mahimong adventista. Wala mo na mo giimbitar din kay dauton ang inyong pagtulunan. Sutihan tapos Ginoo. Giimbitar mo na mong isoon sa unsang katarungan aron masayod mo sa mga kamatuoran. Di mo kabatiog si dinamig isoon bisan unsang sikta na religiyon nga nagatugan sa tinuod nga kamatuoran kini religiyon. Paminaw mo sa mga seminar. Dili ta pagdaot bisan unsang klaseng religyos. Dili mo tugan sa tinuod nga naman. Alang-alang may sila nga ang baboy, dili pagkaon na sila musukang baboy. Sama pananitan sa diskutan gabi, adlaw kay papahulay. O kang adlaw kay papahulay sa Sabado. Exodo Kapitulo 20, versikulo 8. Hinumduman mo ang adlaw kay papahulay sa pagbalaan ini. O nining adlaw dili ka magbuhat. Bisan na imong sulugon ng babae, bisan na imong dumulong, bisan na imong kayupan. Sa una mga kaigsunan akong ama ng Adventista. Pagkasabado na yung matos balay, auryo nga sa pangamahan, manaoryo. Sabado man doon, simba maka, akong huwaman ikong daro, o ka akong itihan. Amin mo sa ito sa akong amahan, Sabadista ko, Adventista ko, no? Wrong. Adventista ko. Adventista ko akong daro. Bisan imong kayupan, Adventista ko, dili na ko pwede pa suhulan ang kabaw kaya ako kabaw, Adventista. Sakit mga kaigsunan. Pero ini nga kagabiyo na tungtunan ang Biblia, muna na yung kung wala ko na mong imbitar para masakitan mo daodon mo. Wala mong imbitar, pabalhinon mo sa Adventista. Tuganan ka mo sa Tino. Tuganan ka mo sa Tino. Ang adlaw nga ipapahulay, sumarize ni ha? Dili pa niya itong itunan. Ang adlaw nga ipapahulay, sumalas itong iba sa gabi, hinumduman mong adlaw nga ipapahulay sa balaan din ang pagkutana. Unsa bang adlaw sa Biblia ang adlaw nga ipapahulay? Niini nga gabi, so itukan yun na mo sa Pinoon. Palihog, basaha sa Biblia. Atong basahon, igsoon. Atong ipabasa kini igsoon ngadto sa atong mga seminaryan. Ang adlaw ipapalay on sa kadlaw. Palihog, ihatag ko na palihog. Naon ta mikrofon diha.
Palihog ko sa mikrofon, ipabasa sa seminaryan. Unsang adlaw ang adlaw ipapahulay. Kani. Unsang adlaw ang adlaw ipapahulay. Basahan. Kini nga Biblia, mayong balita. Pinirmahan kini igsoon ni Kardinal. Sige, basahan lang. Kunahin. Ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado. Okay. Sa dili pa dili. Sa babaw. Kung sa basa dito lang. Dili pa dili. Libintikod. Itong, kaya yung ibasa dili naman. Ito! Ang nagbantay sa Adlaw Domingo. Adlaw maghang ipapahulay tinuod. Brother, Toto, palihog papasa. Malakias Kapitulo 2, versikulo 7. Ipabasa, palihog, Malakias Kapitulo 2. Kapitulo 2, versikulo 7. Unsa o kinsang dawhana ang nagsupak sa paraon sa Dios nga isin ang adlaw ipapahulay sa Sabado nganong himong Domingo. Ipabasa palihog kagaig microphone. Malakias, tiknot mo mga kaigsunan, mabitaw nga sa seminar dapat may bulpin, may papel. Kung wala, natay silpon. Ipabasa. Malakias Kapitulo 2, versikulo 7. Nag-ingon din sa Dus City, sa Malakias. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan, pakigsayod bahin sa akong kabuoton. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Okay, salamat. Katungdanan sa mga inayon lang nato kay Presidente Moga. Katungdanan sa mga hari. Ang pagtudlo sa kamatuoran ngadto sa mga tao. Pero kung sa ilang himo, Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26. Basahan igsoon. Ang ilang gitudlo, katungdanan ng utas. Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26. Unsa gitudlo anong kanawanan? Ezekiel 22, 26. Ang mga pari niya wala mutuman sa akong balaod o ipaspan-an ang akong balaang mga butang. Pareho ang alang kanila ang mga butang balaan o dili balaan o hinlo o dili hinlo o wala ni panumbalinga ang akong mga adlaw pagpahulay. Wala ako kahura sa katawhan sa Israel. Okay, salamat. Adto unta ang tao mangutana nila. Nga naman sa Malakias 2 City, sila untay gitudlo sa Dios. Pero sa ilang buhat, wala ako nilang panumbalinga. Pariha kanila ang mga butang balaan o dinulaan. Gabi, isuda na ito. Itong aking gabi, ang baboy nila pagkaon. Pero kung sa idolo nila, pariha! Ang butang hindog, hindog, pariha. Isa gani, supa. Mauna, mga kaigsunan, na may ko, wala mo na mo, imbitara, aron pamalhinon mo sa mong religion, imbitara mo na mo para masayo sa matura. Maugi na, mga kaigsunan, ang pinakapunto ngano nga amo mong bibitar. Jeremias, Jeremias Kapitulo 23. Ipabasa palihog, dugangan na ito, kamay. Bipot na magandog, dali na itong timaro. Sumarais ni mga kaigsunan, kay mo ingon lagi ko, na doon ay mga tekstos Biblia na wak mo haong sa inyong doktrina. 23, versikulo 11-12. Kapitulo 23, versikulo 11, hangtod sa 12 sa Jeremias. Okay. Nag-ingon ang Ginoo, dautan ang mga propeta o mga pari, nakita ko sila nga nagbuhat o dautan sa sulod gayon sa templo. Danlog ang mga ngit-ngit ang dalan nga ilang disubay. Palukapahon ko sila. Palukapahon. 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 Sige. Palukapahon. Palukapahon ba? Palukapahon. Okay, yes. Ko sila. Sinsa na. Versikulo 12. Versikulo 12. Muna ni siya. Oh. Danlog og mangit-ngit ang dalan nga ilang gisubay. Palukapahon ko sila. Pahiagumon ko sila sa katagman sa limaabot. Sa katalagman. Sa katalagman, kaliabot ang panahon nga silutan sila. Okay. Insa kani, mga kaigsunan, ang nagtudlo, pare.
imbis na Sabado, gibalhin sa tubig ko. Pero dili malalis, kaya ganin si Tibetsinko na kita na, doon na yung sa katawang mubarog, mutindog, nabusap sa panahon. Isa-isa na rin gabi, katapusan. Usias, Kapitulo 4, basahan. Usias, Kapitulo 4. Sa isog city. Malaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. O kay isalikway man ninyo ang kahibalo, isalikway kusap kamo, ingon nga pari. O sanglit nga limot man kamo sa balaod sa inyong Diyos, kalimtan kusap ang inyong mga anak. Versikulo 13. Sa city. Sa nakaandam inoon ang mga pari, Sa nagkadaghan. sa nakadaghan inoon ang mga pari, misamot ang ilang pagpakasala kanako. Ilisan ko kaulawan ang ilang kadungganan. Okay, salamat. Sa nagkadaghan ang mga pari, misamot ang ilang pagkamakasasala. Kinsa ang karong paringa, ang nagwali nga adlaw ipapulay sa balo. Sa diha nga nagkadaghan sila. Ingon ang Biblia, ang akong katawhan gilaglag tungod kay kulang sa kahibalo. O kay kulang sila sa kahibalo, ila akong isalikway o isalikway ko sa kamo. Isuon, hindi nga ako kamatuoran ini. Nga naman, doon na tayo dokumento. Buti pasabot, mamasa. Dili kay buta-buta, sakit ba yan? Buta-buta ka ni mo, pwede pailan mo kaso. Ang nagbuta-buta, pero klaro kay mamasa. Pare. Mauna mga kaitsunan, nga doon na mga presentasyon din nga sakit. Pero ako mamong sultihan. Ang doktrina sa Adventista, walay doktrina sa Adventista nga gipahaong na mo sa mong relihiyon. Nakasabot ko na, kasabot na. Kung ako usok. Walay doktrina sa Adventista nga gipahaong na mo sa mong relihiyon. Panangitan, imitahon ka. Pre, birthday sa kong anak. Dili lang ko pre, kaya di makong kapaboy. Muingon ang nag-ibitan mo, kung sabi mo relihiyon? Yung wag, sibit and bitis. Amaw niya nga, di mo mukhang baboy ka sibit and bitis mo. Mao niya nga, musimba mo sa adlaw sa mano kay sibit di and bitis mo. No. Rason nga dili, mao. Hinungdan nga dili mo mukhang baboy so dili kay Adventista mi. Nagsimba mi sa adlaw nga Sabado, dili tungod kay Adventista mi. Ang katarungan. Wala mi magkausap sa pablik karon sa atong pagtuon. Salamat kayo, Brother Togo. Salamat sa pagbasa. Ang tima nga tungtunan isog Yahweh sa puluyanan langit no. Sige nung Isus yun isuon mao ang Yahweh. Sa pagsulod nato ni alang langit nun puluyanan. Musulod ka sa balay, sirado ang balay, nakala, di ka sulod kong dilini mo lihat. Sa gingharian sa Diyos, di ka kasulod, kung dili ka makita ang Isus. Kano man, ang huwag katursisay sa kongdalan, huwag kapaturan, huwag kang kinabuhi, wala'y mag-atong sa kangyaran sa lahat, gawas kung pinagigan ako. Kulusas Kapitulo 2, versikulo 2. Hangtod sa 3. Ingon din niini nga patihan sila may balo sa tinago sa Diyos. Ang tinago nga si Kristo, siya mong Yahweh na mag-aabli sa tanan tinago na mag-abahandi sa Diyos. Isa Yahweh? Si Kristo. Atong paspasan. Sa nagindot puluyanan mga kaisunan, bisan pasanaman sa wangin sa una, apat na division ang liyon o tao. Pero karon, bisan iring-irok dili magkadapat. Pero sa langit ng puluyanan, ang liyon mo na yung pinakamangtas sa tanan. Nga klasis mananap, makita niyo sa mga Discovery Channel. Aban, sa langit ng puluyanan, doon kay naang himaya sa Diyos. Mga kaigsunan, kauban na nila ang liyon. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 21. O ka mga napulog duha ka mga pultahan, hiningog napulog duha ka mga mutya. Ang pagkalusa ka puntahan, nihimo ko sa lamang kabo, mutya. O
tinaw murag bildo. Sa bagong Jerusalem, sa langit ng puloy-anan mga kaigsunan, ang Biblia ng kabalaya, nga dunay 12 kapuntahan, o kada usa kapuntahan, hindi mo siya mutya, ako kitang mutya. Pero mao man mabasa sa Biblia. O, ngayon din o ang kadalanan sa siyudad, lunsay kulawan, matinaw, murag, bildo. Imbitasyon sa Diyos amin sa magpagsakan. Siya may nagarepresentar nga bao ang Yahweh. Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 7. Kung hindi, bao kini ang mensahe gikan sa kabalaan o tinuod, siya bao ang nagpuput sa Yahweh ni David. Nagpamatungkol yun mga kaigsunan. O kung siya mag-aapli sa puntahan, walay bisan pinsan na makasira niini. O siya nga siya makasira, walay bisan pinsan mag-aapli niini. Sama sa nagdabok sa kinabuhi ni Noe. Nagwali si Noe, isun, sa diyan nagwali si Noe, ingon ang mga ingon si Noe, kung ato ba ang kamay ang sugil ang istorya. Noe, ingon si Noe sa mga katawhan, buhat ang arka, isupong si Ginoo. Kaya mabot ang ako kay Lunok. O ang arka, maunay sakyanan, nga dili ta mamatay. At ang uban ng mga tao, dito ko, o niyang uban, sa kadugayon, sa wali, sa 150, at wali ni Noe, undang. Sa dihan, naniabot ang lunok. Asa wala mamabot ang lunok, human ang arka, ibitan ng Noe yung mga tao. Sulod na mo. Nagisok ko, Diyos Ginoo. Ang mga hayop, sulod na mo. Ang mga tao, magbiyabi-ayon. Tubo mo naman kang nabuhang. Habay uwan. Nga, unhaw mo ng langit, pitik-tinaw. Gisinhan sa Diyos ang arka. Nagsugod ang ulan. Siguro kung natong na may siguro mga tao ay nagulan doon. Pero taliyon ang sugilanon, hantod nga dako ng tubig ang mga tao magita na guntod. Hantod ang guntod na sapuan, musaka na sa tubig, musaka na sa kahoy. Ang kahoy na sapuan, hantod ng gamoy sa tanan. Ang arka nagdutaw. Ingon si Noe, o ingon ang mga tao, siguro mga amigo ni Noe, nga kanhi utabang sa una pagwatsak na, Noe! Ablihi ang arka ni Musakay ni. Kaya nakayon sila nga ang kaluwasan ng ito panahon na maong arka. Kapag nasa ito magkiluwi, di ko kaabli. Kaya ang Diyos ko'y nagsira na ini. Huwag si Bisan Kinsa makaabli, huwag si Bisan Kinsa makasira. Mauna mga kaitsunan. Nga nagkatukan ka na ito, kung siya na makaabli sa puntahan, wala si Bisan Kinsa makasira na ini. O sa diha ka siya makasira, wala si Bisan Kinsa makaabli na ini. Asa mabasa? Pinadaya Kapitulo 3, versikulo 7. Naanak, mga kaigsunan, hindi sa suportahan. Nag-aimbitar ang Diyos kanimong kanan. Di ini gagawin. Versikulo 8 sa pinadaya, giaplihan ko ang puntahan sa imong atubangan, nga walay bisan kinsa makasira. Apli sa Diyos ang puntahan. Giapli. Kung di mong tanawon, kini mga kaigsunan, i-picture out na to. Si Hinong Isos na nagtanya, sulog na mo. Kaya apli ang puntahan. Pero dilit na ang tao nagwaluha. Tinuod pa kami. Ngayon ang Diyos, why si Bisan Kinsa makaabli basta ako ng isimla. Pusang sulod sa langit ko. Muli na. 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Kung ini, bahin sa Diyos na ginudili langay-langayan. Nianang paglangay-langay nga mao'y pagsagot sa uban. Ang uban na ingon, gamay pakundunggan, gamay pakumbata, nakabatikos pagkuwali. Nga ang Diyos hapit na bumalik, pero karon tiguan na ko, kanong Ginoo bumalik ang pangutana. Kung niantong panahon na sa imong pagkabata, hangtod sa imong panginaron karon. Kung ang Ginoo ni balik, pangutana. Anda ka ba? Ang Ginoo mga kaigsunan, ang hinungdan diay. Ang hinungdan diay mga kaigsunan, hinunuay mo nini, siya mapailumon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw, kung dili ang tanan manang pagkakabuton na sa Panginoon. Dili diay ang Ginoo mo'y naglangan. Kinsa may naglangan? Kita isuod ng mga tao. Mauni ang nakapalangan sa Diyos. Muna nga ang ubang gusto na unta mo po yung langit. Pero
Biblia. Mateo Kapitulo 14, versikulo 24. Ingon siya. 14. Kung malubog na ang kalibutan sa pag-isa sa may maluta, mubalik ang Diyos. Nga nung mawa pa, mubalik ang Ginoo, doon na pa yung mga silingan nato, mga Adventista. Mawa masayon sa kumaturan. Kung mauna atong tuyo, ato silang dato, hindi ato silang pasakton. Pero wala pa magdala nila din, kaya ato silang makalihon sa atong pundo. Apan, sama na ko. Kung wala na ko ipaupos na kong kagalingon, ikuha na ko kung gampo sa kong kinabuhi, nahimo kong Adventista tungkol ikuman akong pulong sa Diyos. So diyan mo mga seminarya. Ang abilidad ninyo di nga kahimo siguro sa abilidad sa akupay na asabi. Masyador kusbuangan. Kada mga sintidis, ako ng trabaho. Isang pasang ko. Ako ng trabaho. Apan, pag uli na mo kaya nakadaobi, gikan mistirbi na kadaog, ino makalilisan, nangahubog ang uban. Mayo pang kutilya ka nagparumpa, mga lesyon, pero nag-inom, pulos na kaya. Tagat sa lingkuranan, suka, lubog sa pagalingon suka. Apan sa diha, nagminsahe, ang Adventista dito sa akong gabi, apan akong isunod ang pulong sa Diyos. Nahimo kong membro rin ang mundo. Pagkasabado, itakaan ako Bible, gibitbit ako ang Bible, gisipitan sa ilog, naglingkod ko itong mitiksid na among tig-inom-inuman, istambayanan, bantay sa sakyanan kay 2 kilometros ang sipahan, gikan sa lugar. At ang atang sa sakyanan, 1990, dugay mga sakyanan kay lahapan. Ingon ang mga tao na nakita ako, tanawas Bernard, duha kami na Adventista. Tibuong barangay, giwalihan ang ikaduhang mga kaigsunan. Kaapang sumali. Ako pong barkada. Sa diha ka na Adventista kami, ingon ang mga tao, tanawa ka, nangabuang. Hibalhid kong relihiyon. Naglubugpis ko kalingon na mong suka, bungkag ang bayi, basta mahubog na, kaya wala yung di na butog, isang kinsay magsana, huwag inigingon na mo. Nabuang si Bernard. Pero Bible ang isipitan, kay Bible sa simbahan. Ingon ang mga tao, nabuang. Isuon nila sa kaya. Kung tawato na to si Kristo, ingon nga personal na maluluwas. Dili kalikayan mong silingan ko biyay-biyay mo. Dili kalikayan mong silingan mo, nabuang naman ka. Malagin sigil, kikandam ko ka na. Bali sa Adventista. Madali na ba na? Isuon, di mo kapatid, madali niya. Sumalas kong ipasagot. Diimbita mo para masayo mo sa kapaturan. Ang nakaparangan sa Diyos sa pagbalik, dili ang Diyos, kundi kita, ano man. O sa iyo nini, hinunuan siya, mapailupon ka ninyo, mawala kang tinguha nga doon na tayo, mahanaw. Kundi nga tanan ng tamanang pagkakapon, sabat, hinulsol. Ingon ini ang kahimtang sa pabalik sa Ginoo. Inoon, picture naman eh. Pero ato picture na sa una-una. Nga ang tanan ni dawat sa Santos Bautismo. Ang tanan mga kaigsunan nga ni dawat sa pulong sa Dios. Nalipay sa pagkato. Sa Ginoo. Apan, 2019 dili siya gusto nga dunay malanglag apan gusto niya nga ang tanan makatawa mga kabaton sa kahigayunan sa pagbalik ngadto kaniya og may usa og mag-usap sa ilang mga una-una og mga binuhatan. Ingon ang Ginoo sa kanimo uban sa mga matinumanon, uban sa mga tao nidawat sa Santos Bautismo. 1:14 sais si Jesus mitubang kaniya wala bisan kinsa ka makaadto sa mga gawas kung pinagi ka nako. Di ta makaadto langit sa pagalingon nato mag-aksyonan. Busa kini garbo sa atong kinabuhi ato ni Pao. Kung dunay garbo nato sa atong kinabuhi ato ni Pao. Kaya kung ipatigbaba na itong garbo, di ka manawag ang Ginoo Hesus. Di kita kaabot na langit at itong gihandog, kung di ang garbo. Niya ang mga tao nga, wala man na sumalit sa Ginoo. Huwag manawag sa Santos Bautismo. Kita nila, uy, naanay Ginoo, nanawag daw sa sunod na mahita ko. Uy, hindagan! Isaias Kapitulo 26, versikulo 21. Kaya ani ang karon si Yuba mo anhingigan sa iyang langitong pulyanan aron sa pagsilot sa mga pumupuyo sa yuta
tungod sa ilang kasalanan. Tanawa-tawa nga madawat sa pulong sa Dios. Minsan yan, dili mo to. Niyan ang panahon na kung basahon ng Pinadaya, Kapitulo 9, versikulo 6. Ang mga tao mangita sa kamatayon, pero ang Biblia na natukan ng Igsoon, nga ang kamatayon mo palayo kanila. Di na lang siya, isang bago pa nagbukid, kaya magpatumpa, diiling na siya matumpagan. Nga naman, ang kamatayon mo palayo kanila, Pinadaya 9:6. Ingon ni anak kahintang sa mga tao, nga dili matinuman. O niya laging terpulihan, atong na atong ibatin, o niya laging terpulihan. Kantong 24 kapultahan, ano si kapultahan nga pulos, pirlas makaisunan, bulawan, ang matatusang kapultahan. Mateo 7:21, hindi yung tanang magkatawag na ako, Ginoo, makasunod sa kinas langit. Kung dili ka ito lamang nagatuman sa kabubuton sa itong amahan nga nas langit, kapultahan. Walay relihiyon nga nagsampit o yawa. Ang tanang pulos Ginoo. Apan ang pagkutana, kini ba kanan pulos Ginoo? Saksi niyo ba? Iglesia ni Cristo. Monasterio, CCP, Baptist, unsa na ang klase reliyon, Katoliko, Seventh-day, pulos Ginoo, isang pagkutana. Kini ba isuon pulos Ginoo? Kaya ang Biblia na kayo, dili tanan nagtawag ka na ko Ginoo, makasunod sa tingala sa langit. Buti pa sabot. Nga dili tanan nagsampit sa Ginoo, makabaton sa kaluwasan. Aban kondisyon kayo din eh. Kung dili ka ito lamang nagatuman sa kabubuton sa itong amahan ng langit, kabubutan, unsa man din ang kabubuton sa amahan. Kaya ang nagtuman sa kabubuton sa amahan, maura kayo makasunod sa langit. Dito sa atong mga kaisunan, doon ay barangay na ang pista April 5. Ilang patron. Ang April 5, isahan patron manino, nagdaw si mga santa. Kaya sana, nagababilisan to. So, ingon ang pano. Uspo na to, ibalik na to ni kay kasagaran, may sunod pa na. Ang ilang gihimo nga Abril 5 nga pista, gihimo nilang Abril 27. Ngayon na, humana ang Semana Santa. Kisa nag-usap. Ang pari, tao na nag-usap. Kabubuton sa pari. Sige, kabubuton sa wala nga pista. Pero kabubuton sa Diyos, unsa man. Kaya walay mag-atos kiharian sa langit kung dili ka ito lamang nagatuman sa kabubuton sa Diyos nga kung amahan nga nasangit. May bawaan na ito na karon sunod kay Israel, mga kaisunan. Kung unsa ang kabubuton sa Diyos. Marcos Kapitulo 16, ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo huwag na sa siya. Kondisyon, ang mutuo ra sa Ginoo. Na Marcos 16. Maoy maluwas apan dili ko to o igsoon pagpa sa silot. Mauni igsoon pamiha ang bautismo. Daghan yung tubig. Mga tao ni nga nidawat sa kamatuoran, nagpaubos sila ng kalingon o sa dihan sulit din sila ibautismohan sila ng mga igsoon. Dili na tudruin. Di-picture bila mga kaigsoon. Usa ka Ginoo sa kapatlo, usa ka bautismo. Episo Kapitulo 4, versikulo 5. Faith. Yahweh. Mateo Kapitulo 6, Kapitulo 3, versikulo 16. Mas basa na to. O sa nabautismohan na si Jesus, siya may hawas tayo gikan sa tubig. O kanawa na bukas ang kalagitan o yung nakita ang Espiritu sa Diyos. Nabikon sa gikan Nabikon sa kaingon sa salampati o may haruna diha sa ibabaw niya. Kung imong sabton, kining nagbautismo si Juan, ang gibautismohan sa Ginoong Hesus. Imong basahon mga kaisunan, record sa Kapitulo 15, kana Mateo 5. Dili si Juan nagbautismo, kayo si Juan, ganong ikaw may akong bautismohan Ginoo? Ako ka dapat, pero unsa ningon ni Ginoong Hesus? Versikulo 17. O kanay karon sa katingog gikan sa langit kangingon, kini mo akong anak na pinalangka kaniya may kalipay ako. Kung imong i-adjust mga leksyon na sa Mateo versikulo, Kapitulo 3, versikulo 15. Ingon ang Dios, buhatan ang kini kay ako mao ang panitingnan. Sumbanan ba? Buhaton lang. Busa gibautismohan ni Juan si Jesus. Human sa bautismo usa ka sa lampati ni Bandong Singkulo. O kanay karon sa katingog gikan sa langit kangingon, kini mao ang akong anak na pinalangka
kaniya may kalipay. Igsoon higala, malipay yun ang Ginoo kung atong dawaton ang santos na bautismo. Imo pasaon ang pinadayang kapitulo Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 15. Si Ginoong Isus gitintal pero walay wa kasala. Pero nga man nga nagpabautismo man si Ginoong Isus. Tungod lagi kay siya mo sigulo. O ng Pedro kapitulo 2 versikulo 21 kay sa maong pagawi ipanawag-tawag ka mo ni Kristo. Nagbilit siya kaninyo kung sa paningingnan. Ano na kamo ba nagsunod? Sa iyang mga tunog. Paningingnan si Ginoong Isus. Ang ato kapaningganan. Ang pulong bautismo giskutan kini sa kapin sa 80 kabisis diya sa bagong dugon. Hapin na naigsuon mahuman. Bautismo. Unsa ang kahulugan sa bautismo? Sa Griego kapinulugan mga igsunan na hisgot o baptiso. Nga ang kahulugan ituslo, itudlog, ituslog, ilalog sa tubig. Ano yung bautismo? Ito nakita na ito kayo na. Ito na iniigsuon na mga bautismo. Ato ni Pastasan, nakita na nato mga kaigsunan na mauna ang sistema sa bautismo. Kini, unsa man ni? Batang kamay, bautismo. Dili ta igsuon dinhi pagkaot ha. O gini ang baptista. Ngayon dinhi ang ilang bautismo. Wala dinhi madawat hangtod na human ang konseho sa Mamina sa tuig 13-11 after that, kanang after that human sa pagkatang ni Kristo. Nga ang bautismo nga wisig-wisig kato ganina ba? Ibo ko kita sa ulong. Ako ba? Pare, bautismo wisig-wisig naman. Inga na. Wisig-wisig o bubo opisyal kining gidawat ingon kasama sa usa ka ituslog sa pamagi sa bautismo. Ila na gidawat. Gihimo nilang opisyal. Gihimo na nila igsuon nga giaprubahan niadtong 11 at 11 ini human sa kamatayan ni Kristo.